Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang LTFRB chairman nga usasab kadabawenyo, si Attorney Martin Delgra III. Chairman Delgra, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta na ka, sir? Maayong buntag po, maayo man. Maayong buntag po sa inyong mga tigpananaw diha sa kapuso, mga kapuso ninyo diri sa Mindanao. Sir, unang-una, unsay naa aning plano sa gobyerno nga PUV modernization program ug unsa ang estado karon sa maong programa? Mo ni siya ang masulti nato nga pinakadako nga non-infra project of the Duterte administration. Kay mulangkob man ni og mga hundreds of thousands of public utility vehicles, mostly katong mga luma nga daan nga karag-karag nga PUJ nga atong pangilisan, no, sa gobyerno. Naatay gipangbutang nga mga moderno, bag-o o compliant nga mga vehicles, pero atong lantawon diri dili lang kaning pag-ilis og mga daan nga sakyanan para bag-uhon, kundi ato pong bag-uhon ang sistema sa pagpadagan sa maong transportasyon. Akong klaruhon diri na ang katong paisa-isa nga mga prangkisa ato na nang wad-on. Ang kanang boundary system ato na po nang wad-on. Now, ilalom ani sa modernization program, atong ginaduso nga ang mga driver mahimo ng swildado o apil pa ang mga benepisyo ilalom sa mga gihatag sa balaod, no? So sama sa PhilHealth, SSS, 13th month, no? Overtime pay. So kana sa mga benepisyo mahatag sa ato mga driver. Ay mga tabang financial, for example, nga ginahatag sa mga mo suporta o mo participar ni ining programa na ni. But they have to come together and organize, say for example, in a transport co-op or in a corporation. Unya, kung mangutang sila sa bangko, naay sila ginatawag og equity subsidy nga salo na sa gobyerno. Karon gipatas-an na ni Secretary Togade ang kanang equity subsidy na gikan sa katong 80,000 per unit, nahimo na siyang 160,000 per unit. So, ang status karon sa maong programa, nagsugod man ni katong pag-launch nato ani sa Tacloban katong January 2018, nagapadayon gyapon hangtod karon. Daw naay mga kakulian tungod sa pangitabo, may tungod sa COVID, pero wala ta moundang sa pagpadayon sa maong programa. Chairman, kung tan-awo nato ang scope sa Mindanao, sir, paunsa nato ma-implement ang PUV modernization program? Applicable lang ba ni sa highly urbanized cities diri sa Mindanao? Langkob ang tibuok nasod. Bisan asa man kana, no? In wherever places, in whatever region, whether it's a city, province, or municipality. Kundi ang importante po din atong maplano ang mga ruta para sigurado nga ang mga tao, labi na ang mga pasahero, maserbisyoan on one side. On the other side, sigurado po nga na ma-assure nato ang kanang ginatawag sa English og financial viability sa mga co-ops. Sir, lauman ba sa mga commuters nga dunay taas pamasahe with the new units ug new standards sa mga PUJ nga magbiyahe, sir? Ang nakagwapo aning modernization manggod kay atong gisaka ang standard of service sa public transport, and yet dili kinahanglan ta magpataas og pamasahe. Sir, matarget ba nato na within the administration of President Rodrigo Duterte, malukop na nato ang tibok Pilipinas nga mapatuman na kining PUV modernization program labi na dinhi sa Mindanao, sir? Ato gining gipaninguha nga magpadayon, no, ang ingon pa gani sa uban nga tungod lagi daw sa COVID kinahanglan daw isuspende ang programa. Ang among ginasulti pod, dili man nato kinahanglan isuspende ang programa. Kung muhinay man kay tungod sa pandemya, ipadayon gyapon nato ang programa. Ang atong tinguha nga magpadayon ni siya hangtod nga mahuman ang administration ni Mayor Rodi Duterte. Chairman, what do you think ang main reason o hugot ni ining mga pipila ka mga grupo sa mga operator o driver nga mubabag sa pagpatuman sa PUV modernization program sa gobyerno? Basin lang, ang rason mao nga wa pagad gihapon sila kasabot. Naapoy mga tao
nga mupasabot sa ilaha sa laing perspektiba nga dili ni maayo. Pero among ginasulti maayo ni nga programa. Sir, mosaid tagamay karong mostly sa mga lugar sa Mindanao ang naka GCQ ug MGCQ na ug allowed na ang pagbiyahe sa mga PUJ at a 50% seating capacity. Unsa ang ginahimo karon sa LTFRB to ease the burden no nga nakasinati karon ang mga PUJ drivers ug kini mga operators? Nakadungog naman ta atong ayuda para sa mga public utility drivers, no? Pero kana nga pondo na gikan na sa DSWD. Pero sa kanang ilahang pagbiyahe, naapoy programa ang DOTR kung asa naghangyo ta nga maayudahan ang mga driver sa bus, PUJ o sa UV Express nga matagaan og kanang ginatawag og fuel subsidy, no? Ang kanang proposal is now with the Department of Budget and Management. Ang ginaulat na lang nato nga maaprubahan na ug mapunduhan. Alright, daghan kayong salamat sa imong mga impormasyon ug pagpaklaro sa programa sa gobyerno sa natad sa transportasyon ug kasamtangang kahimtang sa transport sector. LTFRB Chairman, Attorney Martin Delgra III. Daghan kayong salamat, sir. Daghang pong salamat ug maayong buntag. Kini ang At Home with GMA Regional TV.